Sa nagapadayong taas presyo sa mga produktong petrolyo, dili lang mga public utility vehicle drivers ang apektado niini. Lakip na ang mga mananagat nga mao'y naghatod kanato og mga labas nga pagkaon gikan sa dagat. Aron makasugakod sa krisis, mibalik sila sa pagbugsay ug gipadaplin una ang mga demakina nga bangka. Sayron ta ang ilang pagpaningkamot, pinaagi sa RTV Presents ni Cyril Chavez. Sa kagubot sa Middle East nga may resulta sa pagbabag sa supply sa lana, ang epekto nagsanga-sanga ngadto sa tanan, labi na sa mga nag-unang gagamit niini ang industriya sa transportasyon. Apan gawa sa mong industriya, dili man tataw, apan apektado sab ang panginabuhian sa mga yanong mananagat nga adlaw-adlaw gasagubang, dili lang sa hagit sa mga balod sa kadagatan, apan hagit sab sa kinabuhi. Usa sa ato mga nakaila ang mananagat nga si Butoy Bakunga. Sobra 50 ka tuig na kining mananagat sa Barangay Lapasan nga usa sa mga coastal barangay sa Cagayan de Oro City. Sa iyang kasinatian, halos tanang kalisod sa kadagatan iya namatod pang naagian. Apan pinasahi ang kalisod nga hatod karon sa krisis sa lana nga miapekto gyud sa ilang pagpanagat. Gani ang uban kanila nangundang na og misulod na lang sa laing trabaho. Magkapital kag 2 ka litro pila, paman makuha ka usa ka kilo, bankrupt yapon imong kinabuhi yapon. Wala gyud kay mahimo gyud. Muna karon ang halos dinhi sa mga kauban ako diri, puro na gyud baruto na lang ang gigamit gyud bugsay. Okay, o pagbarato sa gasolina, aya pa na mo balik sila pag kuan sa tao silang makina. Sanglit duol sa pantalan ug tungguanan ug barko ang coastal area sa Lapasan. Naandan na gyud nila nga managat ngadto sa lawod. Sanglit dito lang nila makita ang daghang isda. Aron makasugakod sa krisis sa lana, ilang kusog ang ilang gigamit. Pinaagi sa pagbugsay nga walay gamit sa makina nga nanginahanglan og gasolina. Ang nakapait paani, walay kasiguruhan kung makakuha og isda sa lawod. Magwat lamig manghiring og nanay daghan makakuha, aya pa managat. Kay og magbutbut lang ka pananggat magkapital ka. Aloy ka sa sir. Swerte na alang kanila kung makakuha og sobra 2 ka kilo sa isda karong panahona. Kita nga igo ra para sa konsumo. Busa karong nagpadayon pa nga taas ang presyo sa produktong petrolyo, inaot nila nga dili sila kalimtan sa ilang kalisdanan. Nagipanon sir nga makuha wag ka sa kilo. Pitos gastanan sir, lisog gastanan sir. Dapat angay gyud unta mi tabangan kami mga mananagat sir. So dapat gyud tabangan tabi sa gobyerno ko tanaw pas gobyerno ba. Luoy gastanan sir ang mga mananagat, makaluluoy gastanan gyud. Mga tubag sa suliran sa mga mananagat o mga programa alang kanila nga gilaumang makatabang atong tukion sa ikaduhang hugna sa atong RTV Presents. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.